So guys, hindi na mo kaya, no? Pero kaya ko na lang. Ano na lang niya ang nahabilin, guys. Kaso dili pwede i-take out. Dili pwede i-take out yung makabayad me. So amo siyang hotdog yun. No, laban lang tano. Laban lang. Kuya, dili na ako kaya, kuya. So natana, nag-check din na takarna na tayo sa ka-rice. Music ko mga guys, no? So hey guys, welcome to our video for today. Only chicken challenge may where naami sa element bye-bye. So, karon guys, amo siyang hotdog na or tingani pila ka chicken among mahurot na ilang pwede i-serve. So our challenge is put the name antod asa kutog. Ana siya. Okay na lang. So, more siya na? Ikaw lang. Gani kadaghan na ang chicken. Look, ano siya? Assorted siya. Then only rice ball. Batuya man. So ang among juice kuya, asa na? Papadian. Ano? No, laban ng tanaw? Follow na kasama siya. Thank you kuya. Ang golden rule guys is dapat mahurot ang chicken o ang rice nga dili masayang. Yan na siya. So special thanks sa akong katapad karon nga nag-liver na ako. Pag wala siya, di ko na mag-video. Wala, nag-isip pa. Kuya, isa pa kuya. Siyempre, mga dato ba, mga tao sa baybay. Puro kung nilipako. Maka-afford din sila. Di ba ako taga-baybay, so di ko ka-afford. Ayan siya. Yun na namang juice. Thank you kuya sa juice. Thank you na sa Diyos. Aka na, pwede mag-request o usap sauce. Sarang baso sa juice. Sauce. Thank you. Mani baso sa So juice. guys, don't hesitate to ask for sauce kay dili kompleto imong kaon if walay sauce. Baso sa juice lang. So mga una tanaw? Only chicken and only rice and also a juice. But hey, it's affordable. It's only for 189 pesos. Di ba masigo ang sulupis akong kamo? Ngaon, itagakimasu! So guys, naasla lima ka flavor na ay so ito flavor nyo kaya? Garlic parmesan, Garlic parmesan, barbecue o spicy buffalo, spicy buffalo. classic. Classic. So, muna siya guys, ang pinaka-favorite na ako, kini siya nga puti. Yung kayo mo sa color, pangalan eh. Basta mo na to kuya. Yung puti. Hindi, di ba ang good? No, lamig na siya guys, kini siya nga puti. Gusto sa tanan. Pero mas nice good if mapili mo nga kuan assorted kay the hug flavor. So, makapili ka sa imong gusto. Thank you kayo. Ay, yung baso mo to. Sarap. Now I'm gonna try the chicken wings or buffalo wings. Buffalo wings. Yeah, buffalo wings. Thank you. Sauce. Gana mo ano. Yeah. Nalilot ilang restaurant guys, kaya sila free music.
So while nagkaon kalingaw gid kay ka, di ba? So guys, if nag-diet mo, di mo pwede dili guys because ano ang pagkaon. Ang advice nako guys sa mukhaon dahil sa element no, dapat wa may pamahaw, wa may paniudto. Dili mo mag-dinner para mahurot ninyo ang ilang chicken tanan. Mo ang the best. Pangabot pa ni hapon, di na kaon ni patay. Di ka ugma, ana ka. Wa na, patay na. So guys, sabit na mo ata mo sa first plate. So second plate na set. Kuya, chicken. So done namin sa first plate, second plate na set. Buslot. Yay! Walang yapon. Margapon. Thank you. Second plate guys. Laban lang. Adja. Oy, kalami ba? Woo! Sorry guys, gutom na tayo na mo. So, humana ang among second plate guys na napumisa katulo. Among estimated nga mahurot guys is about mga 10 tingali. 10? Kaya naman 10? Kaya wala man siya magkaon ng breakfast. He didn't eat breakfast and lunch. Me, nag-workout to gikan so gigutom sad ko. Chicken. Third plate guys. Third plate, namin sa katulo. Laban lang. So nanduga ko guys, no? Kaya gutom pa man ko, so nanduga ko guys. One rice. Okay, humana namin sa among third plate, diba? Di ba mo patata? Upat na ka. Upat na ta. Taduha. Uy, lapit. Nag-up ko guys, it means hapit ako mabusog, pero sige lang. Ako ay world record, dali sa bye-bye, upin ako mahurot. Siya kayo pa. Naman tayo, nabusog yung siya. Nabusog na ka? Apa? See? Fighter kaya ako kauban guys, no? Di siya basta-basta mabusog, kasi nga na ang lawas. Watch out. Mga guys, nabusog na siya guys. Ako sa dapit na. Mga nakadaka, mabusog na ko. Maslide. Ayun siya. Kaya siya guys, may problema na siya, kanina kaya makaon daw. Duwal. Kadugay pa dahil ko na, reklamo siya, kadugay ko na ang manok. Kadugay ba? Uy da. Fourth plate guys. Gano'n lang sa gamay lang sa tubig. Yeah. Nagluto pa ba? Okay, nagluto pa daw sila guys, so tingnan pa kadaghan nila ma-serve, pero sige para makaresad mo, no? Diba? My favorite. Laban lang. Ganun lang ako, ano yung So hopefully mabot sa ikalimang plate guys.
Nabusog ko guys. Laban lang. Na-feelan ako guys nga mga puno-puno ko siya gamay pero kaya pa. Puno-puno siya gamay guys like. So guys no, nanimi sa ika-fifth nga round. Yeah, round. So man siya ang last, ika-upat. Last na lang yun, bro. Kaya pa sa usapa. Kuya, usapa kuya. Usapa ko yan, usapa. So, mag-wait kami for how many minutes para silang pagluto guys. So, chill sa mga gamay kay bro. Puno mo tiyan. So, muna siya no. Kalma lang tagamay no. Kalma lang yun. Ano kaya? So guys, na namin sa ikalima nga plate. Gidagan-dagan gid nila guys. Bye sir. Gidagan-dagan gid nila og butang og dahang chicken kay special dami. Special child, joke. So, untag makaya na mag-work ni siya guys. Friend, tabang friend. Tabang. Dili friend, tabang friend. Inahan ka, Blake? Kaya na naman ito na. Ha? Kaya naman ito. Luod naman. Luod na lang. Ala guys, hindi na siya kaharot. Hindi na mo kaharot. Ako siya makabayad doon, tanawa. Ala. Ow! Doon? Ala, lumalaban pa rin siya guys. Na, laban lang. Guys, tabang di na makaya, good promise. Sumunta lang din. Lagi dugmok lagi niyang iya. Pagka-wrong ka dyan. Mabasig ko na mabukog siya mo na yung gidugmok. Balik ko pa yan. So guys, nahuman na gino sa mga Only Chicken Challenge, no? 5 ka plato mong harot. So as you can see guys, daghan kami og bukog, di ba? Mani among nakaon guys. So daghan kayo. See? So see guys, I challenge you to come here at Baybay City to eat at Element and try the Only Chicken Challenge. So if pila inyo makaon nga chicken guys, just put in the comment. If bago po mo sa akong channel guys, don't forget to like and subscribe. Peace. Don't forget to like and subscribe.